Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Nang Mikay! Nang Mikay! Hoy, bayot Nang ka no Mikay! kay, nagdali ka man, ano ka? Kuyog na ko ng Mikay. Aron makita mo ang babae nga ni romansa ni Franco! Unsa? Asa ang maong babay? Gusto kong makakita na niya. Baga siyag naong. Nganong iya magiruman sa akong anak, be? Tana, kuyog. Gusto kong makakita kung kinsa na siya. Tana! O dali! Sunod tayo na ako! Naa sila sa bilyaran! Dali! Tana. Pagdali, Atong oy. panahon. Akong himbisan. Pat. Dua sila sa babes ug si Andy oh. Asa labi sa? Dali lang! Hapit lang nila mo man! Dali lang! Sige. Pilang oras? Pilang oras? Baratora! 80 pesos! Nay gwapong tako dia. Guwapo kayo! Gwapo dia ka. Batias tako eh. Franco, my son! Oh. Iyay, ni amis nanay. Nay! Ni man ka. Gusto kong makakita sa babae nga mirumansa ni mo do. Unsa nay? Hello, Nay! Oy, misangpit ka manggod na kog nanay Inday. Ay, ang Nay. Ako mo ini romansa ni Franco. Ay, Maya, kagwapagod ni mo, Inday. Hala, pakasal dayon mo. Ha? Tempa. Di na sila magpakasal ng Mikay kay di mo na sila uyab. Ha? Unya, girumansa manana niyang akong anak, be, si Franco. Busa kinahanglan nga iyang pakaslan ng akong anak. Nay, bida. Paminaw ha. Kini siya, si babes. Oo, mao lagi. Oh, lagi. Hello again, Nanay. Oo, mao man ka ni siyang mirumansa ni mo, anak. Pakaslig yun dayon. Pakasal mo. Banga agyud ni mo dong, oy. Di man kaliwat si mong tatay. Nasa dihang nagkailami. Awa magdugay. Kulamos dayon. Pukutay dayon ni. Ala, uy! Nang Mikay! Pukutay dayon! Oo, oy, pukutay dayon. Ala, mura na yung mga kaka ng Mikay! Unsay dugayan? Kay kanang butanga godo, mo nay labing lami dinis kalibutan. Mao ba, Nay? Babes, sabta na akong nanay ha. Kay BSI na. Kasi Miss Ay, oy! Balhibos iko. Sa Bada Franco, yun say sabton ha. Sa yun ra kayong sabton ng akong gipanulti dong. Real talk man ha. Dili man na pagpamakak. Pangutana ko no mo be. Bisag kinsa be. Nabay mo ingon og dili lami ng butanga be. Be. Tama na. Dali na. Tana ay. Oo, unsa man ta? Dong, tan pasa uy. Unsa man ta mamay na ta? Nay, saan na ito pupamahay taon? O may relasyon ni babes? May karami anak. O nagromansa naman ka mo. Nay, wato'y kahulugan ang among romansa, Nay. Uy. Ha? Uy, unsa gudi ay. Karon din panahon na day, simple na lang day ka ng inyohang buhaton ng romansa. Kani adto day, basta maghagkanay ng babae ug lalaki, bililhon kay na. Ay, wala na kaso na nung Mikay. Okay ra kay na nanang. Anak nako, Franco. Nay. Gusto ko kanang bayhan na imuhang maasawa dong. Alin na bida mo bubot minuto ni. Ay na to ta. Gusto ko ana niya lagi dong. Ari na mi kadiot. Dali na day. Tan Bida pasa na day. dong. Adto na tanan, Nay! Sa sipe. Apil sa kagtawag na kog nanay da. Wa kay angay krisantaha ka. Oh, nanay! Kadto si babes. Angayan tong mutawag na kog nanay. Oh, ayak! Ay, lingkod. Storya ta. Oh, istorya lang. Unsa man? Kuha magod kining Kining. Ha? Kasabot ko, sa Frankay. imong sabtan. Kasabot gud ko nga ikauwaw ko nimo nga imong nanay. Oh. Nay Mikay. Pada ay, salbahis ko nimo. Ako ba yung nagpagkatao nimo dinis kalibutan, ha? O niya, ikauwaw ko nimo.
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Ay, bida. Ang istorya ha eh. Bati ang sulti ni mo eh. O nga naman, di day tinood. Kasabot man ko ba? Imo din kong giguyod nga makigpauli ka kay mauwaw ka nga dito kos bilyaran. Tinuod na eh. Nauwaw yun ko. Oh, awara ka, may angko na ka. Nauwaw ko tungkol kay gusto ko ni mong ipagkasal kang babes. Ha? Wa may relasyon na to. Oh, wa man day, nga nung garumansa man mo do. Si Kasanta man nagsulti ni mo? Oo, siya. Kung paminawa na ha, paminawa ko ha. Inani mo kung hitabo. Paminaw na eh. Pataka na kagsulti. Wa, uy, pataka mo taon. Ayaw na lang kung mo paglalis, ana, Andy, Chris. Kasabot kayo ko, babes. Nagsilos na sad si Andy. Kaya nakabati siya nga sinang Mikay. Gusto nga ikaw ang maasawa ni Franco. Hilom, Chris. Basa lang ba ni mo dia. Hilom dia. Ay, nagkasukukod. Kaya parehas ta, Andy. Kung nagselos ka, mas labaw kung nagselos. Ano siya? Ako kung pangandoy, God, nga ako yung maasawa ni Franco. Naghilom, eh. Hibaw ka nga di gina mahitabo. Manong ikaw gutaon, bayot mo ka. Kaya ikaw, nagdahom sa kang babes, ha? Nga tumboy man ka. Pwede ba? Paghilom na gud mo, ana. Bati kayo, magsige mong ingon, ana. Murag gid mong nakatamay sa inyong kaugalingon. Oh. Sorry, babes. Sorry, babes. Muli na ko sabay. Ato na ka? Dapiton ta mo. Kamo si Crisanta. Ha? Madumi sa inyo? O, Crisanta. Dapiton ta mo. Aron saan makatultul mo sa kong payag ba? Oh, ma. Sugod kayo. Naman namin motor, no? Ang kasnalan ko ni mo, Andy. Ah, okay ra. Gusto kag motor? Ay da. Way kapalit, oy. Kaya kung kita, no? Kutok kasi sa mga ikal. Hinoon sad. Ato na, kuyog mo sabay. Mauniyang, bay? Nisod man kuta sa dakong gate. Ay, klaro kayo. Dakuan silang bahay sa. May kwartsa pa. Bitaw. Uy, Andy. Dato ni Kinsiya? Mao. Uy, asa naman to siya? Ah, naray. Oh. Ay, dali. Dayon mo. Andy, Chris. Mo na yung bye, babes? Oh. Og, Chris. Nayo sa kamotor. Imo na na. Ha? Unsa? Hatagan ko ni mong motor? Yes. Og kato si Franco. Unsa man to? Wato yung motorsiklo? Wa. Uy, minuwag man. Kinsiya na. Numero ra. Hello? Franco ni? Oh, Franco ni. Kinsa ni? Imong atraso. Oh, ha? Babes ni oy. Ari ako sabay. Kay punan ako ko atraso nimo. Oh, unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.